Pangalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manausab kaninyo. Iya nata sa Huwebes, human sa Merkulis sa Badlis, ikaduhang adlaw sa Kwaresma. Padayon tang magampo alang sa kasulbaran ining atong giantos nga pandemic. Padayon po natong pasalamatan ang Ginoo ug iampo ang atong mga benefactors and donors nga naghago sa paghatag sa ilag yung mga suporta nganhi sa atong mga proyekto sa simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaloy anong ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon anong ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo, paunhi sa imong lamdag ug paubani sa imong panabang hangtod sa katapusan ang among mga buhat aron ang tanan namong mga kalihukan magsugod kanunay gikan kanimo ug matapos pinaagi usab kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Deuteronomio. Mingon si Moises ngadto sa mga Israeleta, karong adlaw pagpili kamo niini, kinabuhi ba og kauswagan o kamatayon ba o katalagman? Kung tumano ninyo ang mga sugo sa Ginoo nga inyong Dios nga gihatag ko kaninyo karong adlaw nga mao ang pagigugma sa Ginoo nga inyong Dios sa pagsunod sa iyang kabubuton ug pagbantay sa tanan niyang mga sugo, mahimo kamong lig-on ug budaghan pag-ayo ug panalanginan kamo niya sa yuta nga inyong gidulngan aron mainyo kini. Apan kung inyong isalikway ang akong mga sugo ug badani kamo sa pagsimba sa laing mga Dios, sultihan ko kamo karon nga mga matay gayud kamo. Mubo lamang ang inyong kinabuhi sa yuta nga inyong panag-iyahon iniglabang ninyo sa Jordan. Gihimo kong saksi karon ang langit ug ang yuta nga kamo gipapili ko sa kinabuhi o kamatayon sa panalangin o katalagman. Busa pilian ninyo ang kinabuhi aron kamo ug ang inyong mga kaliwatan mulungtad. Higugmaa ang Ginoo nga inyong Dios, alagari siya og ayaw kamo pagbulag kaniya. Kini makahatag unyag kaninyog kusog og taas nga kinabuhi, inigpuyo unya ninyo sa yuta nga gisaad niya sa inyong katigulangan nga si Abraham, si Isaak ug si Jacob.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Bulahan ang tao nga wala magsunod sa tambag sa dautan, ni maglakaw sa dalan sa makasasala, ni makiguban sa mga walay ulaw, kundi linalipay sa pagpalandong sa balaod sa Ginoo adlaw o gabi. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom duol sa masulog nga tubig, nga nagahatag sa iyang bunga sa ating bunga. Ang iyang dahon dili gayud malarag, bisag unsay iyang buhaton mulampus. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Dili ingon niini ang dautan, dili gayud. Sama sila sa tahop nga paliron sa hangin, kayang Ginoo nagabantay sa dalan sa matarong, apan nagalaglag sa dalan sa dautan. Bulahan sila kaninyo, manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, ang anak sa tao kinahanglan nga mag-antos pag-ayo og isalikway sa mga punuan sa mga Hudiyo, sa mga kadagkuan, sa mga pari, o sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya, o banhaon sa ikatulo kaadlaw. O mingon siya sa tanan, kung may buot mo sunod kanako, kinahanglan nga magdumili siya sa iyang kaugalingon, magpasan sa iyang krus sa tanang adlaw, o magsunod kanako. Kayang buot magluwas sa iyang kinabuhi, kawad-an Hinoo niini. Apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi, tungod kanako, magluwas niini. Aduna bay makuha ang tao, kung maiya ang tibuok kalibutan,
apan mawala ang iyang kinabuhi, wala gayod. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang atong unang pagbasa, gahisgot sa pagpapili ni Moises, giingnan niya ang mga taong nagkuyog niya na nangandoy nga makasulod sa yuta nga gisaad katong promised land. Ingon siya, pagpili mo sa may inyo, kinabuhi o kamatayon, panalangin o kalaglagan. Hangtod karon maugya po ni ang atong pilianan dinis kalibutan sa may atong pilion, kinabuhi, kamatayon. Come on, sa may inyo. Dide mo gustong mamatay. On sa may gusto ninyo, panalanginan o laglagon ta? Mapahimuslan nun, yun kahimusta nun. Pero mo na sa gisulti ni Moises, nga ka nagipilian ninyo ang kinabuhi. Ay mo pagpilian ang kamatayon. Pero unsaon man nato pagpili sa kinabuhi o sa panalangin? Matod pa ni Moises, diri sa unang pagbasa, higugmaa ang Ginoo, alagari siya, o sunda ang tanan niyang mga sugo. Tulo kabuk yang gingon, higugmaa, alagari, o sunda ang Ginoo. Nakaroon, kamo, nahigugma mo sa Ginoo. Mualagad mo sa Ginoo. Musunod mo sa tanan niyang gisulti. O doon ay usaan nga dili matuman, tabla ra say wa oy kay og di ka mosunod siyang gisulti unsao man imo pagingong nahigugma kaniya mura kag bana nga magsigig ingos asawa nga I love you very much unya inig ingos asawa nga pwede biyaan imong kabit isa ayo lang sa day dili pa ko ready pwede biyaan nimo imong inom isa ayo lang sa day di pa man ko pwede pwede imo nang undangan imong sugal ayaw lang sa day oh mayingon ay mong asawa, hilong di ay, ingon kang I love you, waman di ay. Kay lison mga ay kangaturang pulong, magsiging yung I love you, ang pagtuman. So muna, matod pa di rin ni Moises sa unang pagbasa, kung inyo lang ning buhaton, kaning tulo, mualagad lang mo sa Ginoo, mutuman mo siyang sugo niya, mahigugma mo niya, mapuno gyud mo sa panalangin, mutaas ang inyong kinabuhi, pero inyo gan ining isalikway mga matay gyud mo, mubo ra gyud mo kinabuhi. Karon ra ba no nagkamubo nang atong kinabuhi, no? Ako lang akong gipangmisahan karon ba tag 40, tag 30, tag sa na lang kay mo tungtong og 70. Muna kamo mga niabot nag 70 dinhi. Muabot yung mga nag-90 tingali. Kaya wa naman mo ma-appeal sa bracket nga 40 nga to sa 60 ang patay karong maayong. Mubo kay nga tong kinabuhi. Nga naman, kay daghan sa kay sa ato karong mga katauhan, labi na sa akong generation, nga di na kayo mahigugma sa Ginoo. Ang gihigugma ang kwarta. Kwarta yun, mo ginay atong number one. Hala, away gyud tungod-an ang mga butang nga na-involve ang kwarta. Nga ang sunod ayon, ang atong gialagaran, dili na ang Ginoo. Kinsa may itong gialagaran? Ang kaugalingon, ang ako yung self, akong self. Nga hangtod gani karon, gipromote na nagmaayo sa atong mga kultura, kanang selfie. Kanang selfie ba? Di lang ko'y gimisahan, niya ingon sa padiran, magpa-picture, gamin mo ighuman padiran, ako, sige, pa-picture. Pag-abot ito, gailog o gana sa cellphone, tulog ka po, naku, asa man ko tanawan eh. Siya, diri padir, naku, pagsugo ang tao, nga mo'y mo picture to, ayaw lang padir, kanilang niya. Ano? Ang selfie na. Hangtod ka ng mga tiguang mo, selfie na saan, nga na. Kada batang butangan nila o kanang counter ni anaon o sa kurug-kurug ang kamot ba waton mo uno igono pundo yung mayo kakuha yung sa mayong picture eh.
Nakaupas tilan ning kamot yung selfie. Sa una, mangita magitag photographer, mangita gita o kanang mo picture nato. Ana karon sariling sikap na ako na'y alagad sa kong kaugalingon. Pwede na kong mabuhi bisagwa mo. Ana, I can manage. Nya mo bitan ng gihisgutan nakadungog ko sa usas mga recollections ni kaning Cardinal Tagle nga niingon siya nga usaros mga dako kayo nga nakapawagtang aning gitawag na tong pag-alagaray kana giyong mga nga bang gipanghimo karon ba nga self-help ba kana bang makabuhat ka bisag unsa imo rang tan-aon diha sa YouTube tan-aon ra nimo kun saon pag-asimbol ana attach na kamao na kay ka din aka mo tawag og carpenter, plumber, ika na bisag di ka testing dia maka-plumbing na ka o nang magpuyo na lang ka ikarang usa sa kalibutan wa nay alagaray kay ang pag-alagad sa Ginoo mga igsuon nagpasabot na nga moalagad ta sa atong isig katao. Ang pag-alagad sa atong isig katao mauna siya ang pag-alagad sa Ginoo. Ang paghigugma nato sa atong isig katao mauna ang paghigugma nato sa Ginoo. Wa may laing sugo ang Ginoo na higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Nana, itistingi ko nung naglingilingi inyong dool diha. Yung naghigugma ti kalabaw sa akong kaugalingon. Okay, I love you more than how did they like myself. I love you as myself. O ano, ano? Oh, Joe, take it. Hilasa naman ta karon ngong I love you. Oh, hilas ba? Aka mo, iganto nyo sa inyong balay ron. Iguli, muingon mo sa inyong mga anak dito, inyong mga kuyog sa balay. I love you. Mana mo? Yeah, ako, muingon ko sa mga sakristan dire. I love you. Oh, kahilas. Muingon sa kristan, binag-usan pari ay. Pero dili man guna, pwede nga pulong lang. Mas nindot man ang I love you nga aksyon kaysa I love you nga pulong, kaysa I love you nga i-text ra, kaysa I love you nga naara sa imong cellphone. Ang nindot nga I love you kana gyung naa sa buhat. Nya unsa may buhat sa I love you? Ingon des Kristo diri sa atong ebanghelyo, ang anak sa tao pasabot niya siya kinahanglang mag-antos og maayo unya patyon. So ang tinuod di ay I love you, ang tinuod di ay nahigugma kana di ay andam nga muantos og musugot nga patyon para sa iyang gihigugma. Ana. Ang zaman kamo sugot mo ana. Nawa na sa ako, buhi man gyud ni natong saksi ang atong simbahan. Kanitong simbahan ba? Karon daghan na sa kaing namalit sa atong gipang kuan, kaning gipang maligya na slots, na hope and opportunity slot na tag 2,000. Nya, unsa may kasagaran nila, mga pobre nga nahigugmas Ginoo. Unya, naagi mo ingon ako nga, Father, karon na lang sunod buwan kay ako sa ning tiguman kay igo-igo raman akong kwarta. Maka-imagine ko baka nang ingon nga igo-igo raman sa gid ang akong kwarta niya nang ako lang ning tiguman kay ganahan yung kong mupalit aron makatabang ko diha sa imong parokya. Grabe ang pag-antos, no? Unya, way siguro ugwa si ikapalit tambal, patay gina siya. Kaya iyagong tigumon, di sa tupad, inato niya ipalit og bugas kaayo, ana, imbes mo, ay noon, karon fasting and abstinence man sa, no? Ang ninduta ka, no, ang tanan na tong parokyano ba, kitang tanang parokyano, mag-fasting mo, kanang naandan, bitaw ninyo nga snacks, snacks lang, o snacks o panihapon tingali, o kanang snacks o panihapon, sulay ko na ninyo o cancel o sa karon. Nga ang inyong matigo mana inigtapos na Easter Sunday, ang tanan ninyong budget ana i-donate diri ipalit og hope and opportunity slots. Mo na atong
Mino ko mahalin siguro ang 5,000 ka 2,000 dayon oi. Nga naman, tagpila mo na arong snacks. Ha? Kana bang usa ka stakan ba? 20? Oh, snacks ka 20. 20 times 40 days. Pila na? Oh, gamay ra day. Oh. 800 na. 800 no. Oh, ana, igtapos na sa Easter inyo nang i-remit diri 800. Nya pila man ta kabuk parokyano dinhi nga mo snacks. Yeah, na ating halitas mga 25,000. Dinhi lang sa ato kanilang territorial ba. Nya punan pa nato sa ato mga online nga mga parishioners na niabot naman ang mga 1 million naman tingali na ang magsigpaminaw. O niya, itayos na nimog 800. O, be, ibutang talang og 20,000 ang naghimo ana. O niya, itayos nimog 800. Pila naman na? Da, di na mo kamong mukompute. Di na mo kamong mukompute, no? Oh, wag tang na ay kanang atong gitawag og kanaganing kwan kanang unsa na 5,000 ka slots tanawa. Oh, layo ra kayo. Sa dinhi palandaan wa na. Nya din man tugikan sa atong sakripisyo og mga pagdili sa kaugalingon. Mao nay nahigugma kana bang mudili kas imong kaugalingong kaayuhan og katagbawan aron imong lipayon ang imong gihigugma. Dili ta mahimong self-centered og self-righteous, mahimo tang other-centered og other unsa man og mahimo tang selfless. Kana selfless kana bang di nakamudinay kas imong kaugalingon. Mo na ningon si Kristo sa tong ebanghelyo, kun buot mong musunod nako isalikway kalimti ang inyong kaugalingon. Kinsa tong maniguro sa iyang kaugalingong kaayuhan o iyang kinabuhi, kawad-an Hinoo niini, mawala ang iyang kinabuhi. Pagkanindot, no? Ana, so sige, atong suwayan. Ako mo, suway sa guwani, din ako mag-snacks. Nya, ang akong budget, ako nang ibutang dito. Igtapos sa Kwaresma, ighumanggis Easter, ig-Easter Sunday, na remit dayon dire, sa parokya. Sus, sobra siguro 50,000 ang makarimit diri eh? No? Na, wa na, idi ka Easter Sunday, hurot na ning atong 5,000 ka slots. Nya, sobra man eh. Ato pang matiwas nga itong mga kapilya na ito. Na, idagang in kapilya, galinya na rin diri mga request. Ay, pader, wala na mi, among atop, busloton, atong ayohon, sa kanus aman pader, nako, what lang, basig mga 10 years from now. Basta ayohon, tagina. Nakilista lang, ibutang lang na diya. Dagang kayo ni-request, ay, napay-request mga balay, nangaguba, Uy, dako kay sobra kay ang 800 times 20,000 abot na gunag 16 million. O di atong project dire 10 million ra kaning phase 2 asa na phase 2 part 2 10 million di na 6 million nga sobra. Papila ka bu kapilya atong mapaayo ana tungod lang sa atong pagpugong sa atong aning gusto ba. Wa man mo convince. Sige, manindog na ta. Mga igsoon, sang pito na to karon ang atong Ginoo nga iya untang buksan ang atong kasing-kasing ug hatagan kita sa tinuod nga gugma sa pagsunod sa Ginoo. Muingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong Santo Papa, mga obispo ug mga kaparian, nga ligunon sila diha sa pagtuo aron magmalampuson silang mupaambit sa mga pulong sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga namunuan sa atong nasod, nga ilang masunod ang mga hiyas ni Kristo, labi na ang pagkamaalagaron. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga natapta ni ining COVID-19,
nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nagalagad sa mga masakiton o gubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay o grasa sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pagamaog paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag ug financial ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasa sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong mga igsuong mihalina, nga ilan ang matagamtam ang walay katapusang himaya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Makagagahom o maluloyon nga Dios, hatagi kami sa among gipangamuyo, nga among gitubo'y dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapanalanan buok niyang santos na simbahan. Ginoo, kaluy-i pagtan-aw kining mga halad na among gibutang sa imong altar, itugot nga sa imong kaluoy kanamo, makapasidungog kini kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo ang among Ginoo, kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon, aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason, og aron sa among pagpakaon sa mga gigutom, gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluyon og kaayo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, santos, santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, hosana sa kahitasan, dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos.
Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawatak kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga muatubang o muaalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang ang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na nga among ihandom karon. Lakip na katungwa na'y naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagaho mga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Kanamu ang imong
Pangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kaimo man ang gingharian, ang gahom, ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Lawas ni Kristo. Amen. Kanimo, O Diyos, nagahulat ako, kamusulod ka sa kasing-kasing ko. Wala na kayo, ako'y kipabot, kalain pa sa kayo mo, ikaw ang buntong nag-ipabot ko, ang hugma kong kabus, di hatag ko karun. Ayaw itugot nga ako mahilayo. Mag-ampo kita. Makagagahom nga Dios, nadawat na namo ang panalangin sa langitnon nga gasa. Itugot nga sa kanunay, mahimo kini alang kanamo nga tinubdan sa imong pasaylo ug sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon o mapuangurong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol o nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma o sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit o kamatayon. Baguha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang niining pandemya ug sa pagpakdang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna
aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, iyampo mo kami. San Jose, iyampo mo kami. San Rafael Arcangel, iyampo mo kami. San Roque, iyampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iyampo mo kami. San Pedro Calungsod, iyampo mo kami. San Vicente Ferrer, iyampo mo kami. Manindog. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa Diyosnon nga panalipod, divine protection. Nya mahitabo ra ni kun ato gid siyang higugmaon, alagaran ug sundon. So ang ato dieng total nga nahali na karon sa atong hope and opportunity slots, as of yesterday niabot na og 70 slots, 70 ka slots. So salamat. 4,930 na lang ka slots. So murag na ay divine inspiration, no, kay ni kalitra man tugsuot sa kung una-una. Ang atong slots tag 2,000, di ba? Kada slot tag 2,000. Nya ako ning i-convert into equivalent 2,000 or equivalent sa imong 40 ka snacks na imong imong iforgo, imong di nimo himoon karon, or 40 ka meals kay tungod aning 40 days nga Lenten days. So kun mag abstain mo og snacks na 40 ka snacks unya pilay budget ana inyong ihatag dinhi as ipalit ninyo og slot, equivalent na siya 2,000. So ang ato din presyo sa ato rong slot, 2,000 or 40 ka snacks. Makapractice ta sa 40 days fasting and abstinence para sa kaayuhan sa uban. At istingin na ninyo, di ba hasta inyong mga anak makahatag og 2,000. Kaya ignore man yung anak, sige dong, di ka mag-snacks ha, ang imong budget sa snacks karon 10 pesos. Ato sa ning iforgo ha, niya himuon ta ning 40. Niya ikabot ang ning 40, o sana ni kaslat. O ano, isulti lang ninyo, it takes lang ha, Father, mauni ang presyo sa akong na forgo ng 40 ka snacks, niya ako ning ipalit og slot. Awa na, sa mata sa Ginoo, equal na sa 2,000. Kaya nga naman, para ba itong biyuda? 2 cents rago ito iyang gihog. Pero ang iyang gihog, mas dako pa ka sa mga 10% na gihog sa lain-laing mga dato sa mata sa Ginoo. Ganaon na ito ha? Para lang aning kwarisma. Aron mahalinan, gitag-ubay-ubay. Ani? Sige. Ang Ginoo, manaa ka ninyo. Manausap ka ninyo.
Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa atoning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Follow me.